Iit tapi ko ina kunakit nak. Ha? Pero isa man ko. Pura. Kaya niya gibidyo. Gibidyo ko na. Abel, tabi ako. Adol din na may bagong piso. May bagong piso ng gamay. Tahu bukan. Ini loh. Pada hulot mangga. Apa nak kaon? Ako lang to isa. Ano to? Kaya pisog ko aja niliyaran dahil na. Asa ako mana? Nilay mo. Kaya gini nga. Di ako na mo na si Tuikon. Ano ba? Ako na pula. Hanay? Oh. Ang yara ato di doon. Kawayon. Ah, dito. Amerika po. Lagay na ni gamay ah. Lagay gamay. Ay guys, layo sa tanan na. Klaro mga kuan. Nagdodol pag gamay. Yang baik ni sudah nak ni dia. Masuk ni masuk. Kini kini. Kan. Ang mga kuan ni sige. Ayo sige ako. Ni pulir pud. Pagran sa manok. Ito ang video. Lama juga ni kau. Diri-diri. Dira kay kita tanan manok. Pwede na masabaw? Pwede na masabaw? Oh. Pwede na masabaw? Na guys.